Sayo pa lang sa buntag, naglinya na ang mga senior citizen sa matag barangay sa Dakbayan sa Sugbo, sanglit karong adlaw, Setyembre 29, gisugdan ang ikatulong hugna sa pag-apod-apod sa senior citizen cash assistance sa Cebu City Government. Ang 3,000 pesos ng ilang madawat, gilang kuban sa buwan sa Hulyo, Agosto ug Setyembre. Dinhi sa Barangay Tisa, usa sa labing populated nga barangay sa syudad, nagpuyo ang sobra 3,600 ka mga senior citizens. Gani moabot sa 11 million ang gahin nga giapod-apod sa maong barangay. Naabtan sa MyTV Cebu nga sagad sa mga seniors nga naka-wheelchair, gawas na lang sa barangay gym gitunol ang ilang kwarta. Sigon pa sa Community Affairs Officer sa Cebu City Division for the Welfare of the Urban Poor nga si Brendalyn Manliswe, 80% na ang nakadawat sa ilang cash assistance. Apan nasayran nga pipilapod sa mga seniors nga niadto ang wala makakuha sa ilang 3,000 pesos tungod sa problema sa ID ug iya pod gipahimugatan nga dili sila modawat og authorization letter. Ang ilang gidala na ID kay photocopy. Do uban ay photocopy gibutangan og original na picture, nyang uban sad kay scanned copy. So naamang gyud sa ato ang directive nga dili kita mo honor og kuan yang uban pod ni ari lang wa sila ka receive kay wala pa man sila sa payroll kay mga bago pa day sila nga ni-apply. Ang uban pod nasa hospital, so nagsabot na mi with their Godfocal and kuan kay inigmanday na lang kay kasagaran sa na-admit kay Soto man. So dunganon ka na mo sila og adto sa Soto. Si Daphne Lavisores ning saysay nga sa mga senior citizens nga bedridden na ang mga kawani sa diwop na mismo ang mohatag sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Senior citizens sa Barangay Tejero, 1,216. Yang partial karon is 828. Ang acclaim ni, ang unclaimed 388. Kaubot sa kanang mga bedridden na to? Ipangatod sa balay nga, sa ilang kaugalingon nga balay, tagsa-tagsa. Mapasalamaton ang mga senior citizens sa naaswing mga barangay nga nakadawat sa ilang cash aid. Ay nalipay, aron makapalit tag tambal. Palit bugas. Nalipay di migdako dahil kay makapalit di migtambal. Oo. Nagpasalamat migdako kay magkatabang sa among kuan tambal nga palitonon. Ayahay, maayo di pa sa una. Dali ra. Pag-abot pa naman, kakuha dayon. Salamat ka istanan, salamat yun sa, ano ba, mas paano lang natin madawat kada buwan. Ang pag-apod-apod sa matag barangay hangtod ugmang adlaw ug Lunes sunod semana. Apan sa mga dili pa gyud makakuha sa maong mga adlaw, mamahimong moadto sa Cebu City Hall dala ang inyong OSCA ID. Sa laing bahin, karon sad nga adlaw gipahigayon ang ikatulong cash distribution lukup nasud sa Department of Social Welfare and Development o ang DSWD Sustainable Livelihood Program Economic Rice Subsidy. Kini alang sa mga micro-rice retailers nga naapektuhan sa price cap ubos sa kamanduan sa Executive Order No. 39. Dinhi sa Mandaue City, giapod-apod ang cash assistance alang sa mga retailers gikan sa Mandaue City, Catmon, Carmen, Danao ug Cordova. Usa sa mga nakadawat sa hinabang ang taga Danao City nga si Nanay Lucia Roble. Okay. Sunugan mi Danao. Gas gyud. Gas mais ug may. Unsay mahalin palit. Base sa datos sa Department of Trade and Industry DTI, moabot sa sobra 1,000 ka mga micro-rice retailers ang nakadawat sa 15,000 cash assistance sa tibuok probinsya sa Cebu. Sa Bohol, 434 ang beneficiaries, 405 sa Negros Oriental ug 44 sa Siquijor. Apan ang Project Development Officer sa DSWD-7 ning saysay nga wala pay kasiguraduhan kung aduna pay sunod nga hugna ang maong cash assistance. Actually, ikatulo naman ni siya nga mga payout dam niya. Ang naamang sa to ang executive order is ang naka-date is September karon 29 ang last payout. Wala pa mi kay balo kung napabay sunod na pod nga kami. Kauban si Mary Francis Lynn Kaayon, kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.